hello mga bay, nana sabi nagkita sa Inday nga Bill. Payong init kayo, alas 11, alas 11 oras. Minus 20 pasado alas 11. Oh, alas 11:20. Inday nga Bill, mag-inquire siya og PLDT niya. Ako magbayad po PLDT. Oh. Convenience. Always. Oh, sala ko. Taas na ba kay Glinya ang PLDT taon? Di man doon kayo sa Lunes na siguro. Oh. Dari ba kay init? Okay ba? Dili ba? Taas. Oh, sige. Namis gawas karon mga igsuon. Maagis ako dito ba kay mga kuan sa ko. Kasama. Wa ko'y kwarta oy. Yun siya. Madam. Kuan mang kuno mo madam kanang idol dito ko madam. Kisa man. Katong gipaludan ako nimo ba? Nga 100. Ah. Oo, no, nagpaload ni ko 100. Oh. So to nang uan to na model to ni muglod. Sige na hindi ko nimo madam. Kaso lang ita, kinukubre nga natin dagang anak madam. Oh. Dili ka Lantaw. makalantaw. Siya. Sige na siya no. Kuan gid noon siya natap sanay tapan. Tap. Natappan na siya. Siya. Ayun siya. Salamat madam hangay sa imong badge. Oh. Sige baya po ka nang tanaw jud nimo madam. Dari. Kay idol jud ko. Dari gud ta Kay idol ta mo kayo si Inday Kapkap si Ate Saring. Siya. Nakitan ka na ako from naguban mo si Inday Kapkap. Karon din tan madam kay kinilaging kana nga lockdown. Ang ano? Nagtain. Bisayawa. Sa kinilagi nga lockdown karon madam. Ano tabi din mo taman? Dili ka nang Lockdown kuno madam. Nagkuha na gud ka ng message ra. Taas kayo siyempre. Taga diin man siya. Taga Mindanao. Idol tayo mo kayo. Napasalamat ko sa tapan. Oo. Ay naluoy mo kung nag-anak mo sa iyo ba? Di matapan man gud na og sige siya lantaw. Matapan bitaw siya. Naluoy mo kung pag hila ko atay ba nga. Kaya kaning tawag ko nimo. Kaya ko na puso eh. Dali ang basta. Pero wala siya mangayo. Wala siya mangayo. Ako rin bulili sabi ko. O sige kanang kuan kanang di makakasali sa kanang Ayuda. Ayuda sabi ko sige paludan kita 100 kanang unsa may imong number ingon ko. Oo. I-send rin ako mutong ingon ko sa imo nga ludira gud ni bay kagatong to. Oo, no nalimot ba ako? Pinakaturang kuan 1K. Ikaw palit mo bay. Wala wala po. Asa man to dito unahan ka na. Anis ka taw di ka kalimot. Oh, limot ko eh. Mabitaw ingon Noon sa magkagitugnaw ka? Nangyugpot nangyugpot. Hey, di ako mainitan akong button. Sayang ang lotion. Tama yung lotion. Wait. Pati katawa no ko gagayang-hayang ito gabing ko ako. Wala na ako pag-frame. Oh. I-frame na ako. Uy, naman kay daog na ko. Nag-uusap kasi. Oh. Kaya nabi ko. Uy. It's a bad time na makadaog ko. 100 ray mo daog. Uy, yun sa isa kasit. Isa kasi, ha? 100 ray mo daog, load. Load ba to? Oh. Ang usa ka set, ang makadaog ato katong dagwag gi-invite. Isa ko di ay. Nada yung load? Load 100. Mo bitaw akong gingong ilang minute kay first time kadaog 100. Hala, kaingon ako itong kuan, katong Dili. Ako may nakadaog ato. Ako may daghang na invite. o ikaw nakadaog atong 1,000 lagi. Oh. Katong kuan. Atong set si NK ang nakadaog ato. Siya may naka-answer. Kaingon ako katong 1 seat. My God. Oh, ay hindi daw mo ito. Oh my God. Di, mag-acquire naman ta.
Gusto na linya gyapon. Magana ta sa guard. Oh. Mag-inquire. Kung madugay ba. Napagay mo. Wala. Kadalaan ni ano? Kuan kanang na mo ni manami dito inquire kay tintaas ang linya mga guys. Nya nagpangutan anay mi asa man ta padong. O may plano. May plano. May plano. Kuan, Banjing-banjing na yan. magkuha ko ayuda. May kalawan dito. Sulod. Ara pizza sul diri? Ano de? Tambunding. Kalawan na diyan. Pwede ba ka diha? Uy. Ah, Murag katawan niya at sering. Hindi siya nga. Nasa makaulit. Hindi ko ulit na matapos ng hamyugot. ah. Nya. Na-cancel man akong flight. So nag-rebook ko. Hindi ko. September 22. Tingnan siya. Ha. Madugay pa. Katawan gagmay niya. Katawan naman ako sa payo taon ko. Nga sa man di man dito katabok dito. Inaarabay na nanguan ka nang papalit og bingka. Sige ko no promote ni Tita Ring naglaway daw siya. Kanang din ka sa duhan. Katong atong iluto-lutuan. Kaya ko na. Katong Facebook lami. Lami man sa tong kasalbi pero kinahanglan init palagi mo kaunon. Kana ba napay dahon? Oh. Mas lami tong sa bukid. Katong sa bukid niya. Ang iya bang pagkaluto mo kanang tutok yun. Oh. Dili naman ang payo ra. Bayang dito. Sige lang. Hindi kami sa kuan, guys, sana makta namang pahabagan si Jessie. Na, ID namin. Ay, ito ba ni kasali? ID, may mga ID, may ID. Ah, narap ko. Naisip pagod o tanawar ako ng iya ko. International student. International student. So, namin sa sulod, mga bay. Mga na ni bakong kinabuhi ron na tabunan na itong mga ilong. Kita naman sa tulog dito. Asa? Wala music. May gani, may music. Makita na ito si Puan. Hindi na lang ako taga daw. Kiri mo anak ka. Liko ta dito. Dari. Oh, lahat dito magbutas pikas katong padulong. Laag. Lagla. Kaya wala mi nang laag. Wala na mi mga lakaw. Hindi kami sa Kanting lakaw. kalaipin dito. Bye. Oh. Ano Hindi na? mo bumbatiis mo. Pakil kay ito mong imong budbud. Ano man? Diba? Jesus. Katong mga sinaunang pinilas pa niya. Oh. Di ko ang hindi mo nang Ha? babae mong naisuot nila. Oh. Mani sa unang panahon. Mani suot sa unang panahon. Kasi magbayad niya na. Ako na lagi. Wala. Humanami. Ito kaya po nang gibundakan, dagdaghan ko yung appliances. Mau bitaw na. Madang Wala bayo, na libre sila. ang wifi. Wala lang sila kasi ka mag-andan. Ano kasi bayo ito, magkakilay Kasi sa wala din tayo. Kilay, Bi. Kilay ko mo, ha? Pagpapagod sa kilay, nanay na lang po. Bato kayo si Paul. Bato kayo,
Ayan. Mukhang kilay. Ang ako kay tag-asad kay magbalik. Nanay, nanubo ba? Oo, asas. Uy, kano sa mga balik dito dahil? Perfect yung kilay. Pag tutorial dahil. Yung kilay dahil. Hindi po. Ang ubos ay magpapanen, hindi yung papanen ng babaw ng ubo. Basta dahil. Namin yung Kung ano yung dahil, wala naman. Oo, nakalisip perfect. Kilay po more. Kilay pa more. Mag-live siguro po niya. Nag-ingon si Taliksik sa mo. Noon so. Katong gikwento na ko nimo. Ah. Ha? Ayun, alam ko. Ah. Oh my goodness, sounds. Wala ko atong tumpay. Ako po ginagyan na. Oh, play na, play. Play na? Oo. Ayan. Ayan. Ayan si Inday Kab-Kab. Nang limpyo. Agoy kaluoy. Mana yan trabaho ron? Sige pa Inday. Another Gcash. Sige pa Inday. Trapuhi. Kaluoy sa akong mayura. Kaya nang limpyo. Your lunch, Mama. Okay, thank you. Pineapple for you. Thank you. Cold water for you. Thank you. And for That's me. from you. And for me. Thank you And very for much. Thank you. Now we're waiting. Hey, Papa. And that's it. Pwede lang ba? Okay na na. Okay, and that's it. Okay, thank you. And it's your job for today. Continue. Di ba? Naka-extra job. So, meron siyang dine-in mga kaibigan, pero talagang, ano lang, magkalayo dapat. Magkalayo. 2 metro kami ni Inday Ngabil. Kaluoy sa mga kabus. So, ayun mga bay, ito na po ang aming pagkain. Order ako ng chow fan. Pinafry ko yung shumai. Masarap siya pag fry. Tapos ito yung sabaw niya. Ha? Pag-uli na lang. Asa man? Magpali na to. Kiray, pahigda. Pahigda ba? Ito yung sabaw. Meron din siyang shumai. Tikman natin. Lami. Lami ang sabaw. Pero murag daghan kay bitchin ba? Sakit ako ulo. Nara ka hindi nga bill niya. Singan ani? Singan mo siopaw? O noodles. Vlog pa more. Nga na ta. Ayan. Ang dalawa. Ito na lang. Yan ang mga order namin. Ang init-init may sabaw. Ayan. Lami kay ning fry nga shumai pagkuwag usa oh. Pare lang. Ha? Okay na na? Dito may sa Chomay. Chowking. Gutom na miya. Maura may open nga kananan. Ito naman pwede distansya. Dito na lang kami kata. Ayan. Lami. Lamig daw. Oh, ayan.